The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.
giingnan siya ni Jesus. Bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuuran wala moabot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga tuwa sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro. Ug ibabaw niining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Okay? Iniyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Sige apon, ang atong makauban dinhi sa maong istasyon sa atong tulumanon. Ang atong mga kasama sa technical side. Kasamang Tax, Expedito Ilumba. O gusab si kasamang Danny Luot, no, sa silang duha no atong mga kasama no sa technical side. Oh, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kasamang Tax o kasamang Dan. Sa gawas nga ni uban nato dinhi sa istasyon si kasamang o Igsoon Rodrigo Espinosa, uban na sa iyang kauban Rinaldo. Igsoon Rinaldo o gusab nga itong amigo pod nga nagpuyo gyud diri dool sa istasyon si Igsoon o si kasamang Dion Ilumbaring. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kaninyo. Ang atong ilado na kayong contributor gyud nga numero 1 dinhi sa Arimen Dipolog, si Nanay Bibi Tano. Maayong buntag ug maayong adlaw kanimo nay uban na sa imong pamilya. Ang atong amahan dinhi sa istasyon no sa Arimen Dipolog, si kasamang Edgar Dagumo, uban na nila ni Roger Monera, Elaine og ni Marde. Maayong adlaw, maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Og sa tanan, no, nga nagpaminaw. By the way, nalimtan po na ako, no? Ang atong inahan po sa atong fans club dinhi sa Arimen Dipolog, si Nanay Corazon Balansag, no? Uban na sa iyang mga kauban, no? Sa fans club sa Arimen Dipolog. Maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan. Sa tanang mga nagpaminaw, no, kaninyong tanang nagpaminaw nga dili na nako mahinganlan, kay kung hinganlan po nako tanan
wa na ko'y tulumanon nga mahimo o dili na ko kahatag sa ang atong mensahe, no, sa nagkahayag sa pagtuong Katoliko. O katupo di ay nalimot ko sa ngan pasilo katong sa Liloy nga nagmensahe nato sa miaging Domingo. Maayong adlaw o maayong buntag ug maayong adlaw sa Ginoo kanimo og sa imong pamilya diha sa Liloy. Kusog dayta sa Liloy. Sambuanga del Norte. Og sa akong amigo po diay katong nag-message, no, sa miaging Domingo, si Igsoon Ruben, no, Saraga, no, nga kanunay nagpaminaw nato diha sa murag bara ba na, mayong buntag, mayong adlaw kanimo Igsoon o Brother Ruben sa imong pamilya. Okay, ang atong pizza karon, pizza 2 sa bulan sa Hulyo, tuig 2017. Okay, dirita sa atong pagpadayon sa atong gihisgutan sa miaging Domingo, a sort of Luon Bohol debate response ni ang atong pagahimoon karon, padayon nga response o ang atong mga komento sa nahitabong dakong debate, no, sa bag-o lang na human ya sa Luon Bohol, no. Diin ang atong pari gyud diha si Father Darwin Gitgano ang niatubang gyud sa debatista, no, sa atong mga igsong Iglesia ni Cristo nga si Brother Ramil Parba. Ang akong tagaan og komentaryo, although klaro naman tong debate og dili siguro maayo nga mo deklarata og kadaugan sa maong debate apan hinaot nga katong debatiha nakahatag ito og dakong kahayag sa mga nagtan-aw ning saksi. Ang usa lang sa nadumduman akong usa ka sort of komentaryo gikan sa atong bag-ong higala na pod pero wala pa mi kahimamat gyud personal nga si Brother Paul Alima, no? Brother Paul Alima nga kanhi usa ka ministro o pastor sa Saksi ni Jehova nga karon usa na ka Romano Katoliko nga tuwa nagbase sa Cebu nga kung wa ko masayop nag-member sa kanang Oasis of Love nga usa na pud ka lay minister, no? Si Brother Paul Alima nga nitambong gayod sa debate mi alalay, no, ni Father Darwin Gitgano, no, dito sa Bohol, uban na usab sa atong amigo o kauban pud sa buhat nga usa ka radio announcer pud sa DXDD si Brother Windel Talibong, no. Sila mo'y nakita kayo nako dito nga nitapad gyud, no, ni Father Darwin Gitgano og napatoy uban wa lang ko kabus nga tong uban nga mga may tabang yun ni alalay
sa maong debate nga mga kauban nato sa panalipod sa pagtuo. Matod pa ni Brother Paul, no, kanhi pastor sa Saksi ni Jehova nga ato ng kauban karon. Ingon siya nga gikasabutan sa maong debate nga ang unang mo opening prayer sa before gyud sa pagsugod sa debate ang Roman Catholic side. Muna nga ang Roman Catholic side may inihatag og opening prayer. Unya sa closing prayer pagkahuman sa debate kasabutan nga ang ato mga igsong Iglesia ni Cristo maoy mo prayer. Pero pag human sa debate wala sila mo hatag o closing prayer. Base hindi lang po ta mag huna-huna og maot ang ako tang no basig nakalimot lang no. Okay now, dirita no. Atong ipadayan tong wa nako matibawas kay daghan kay ko og adlib niya ang akong nahisgutan gyud nga katong komentaryo o murag major argument gyud ni Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo sa iyang negative side sa gipabarog sa atong pari nga si Father Darwin nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo. Ang major argument gyud ni Brother Ramil Parba sa iyang negative side mao nga kanago ngalan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana gichap-chap no katong akong giingon si miaging Domingo ba nga mura ba og kanang sakyanan nga chap-chap ang mga materyales labi na kung dili ka daghag kwarta gyud ayon. Then gusto ka makabaton og sakyanan, chap-chapon man nimo mga materyales ana, meaning unahon nimo tong ubang pisa nga kana pong mapalit dayon nimo. So unahon baka nimo unsa may imong unahon nga materyales, paligid ba or kaha or unsa pa na diha. Chap-chap. Okay, hangtod nga makumpleto nimo materyales, bisan pagalig dili nimo makumpleto ang mga parts, pwede na nimo ma-build, sugda nimo og assemble. Then hangtod yun na mahuman. Hangtod yun matibawas yun ng imong sakyanan o pwede na nimo magamit. Mao na ang nahitabo aning paghingalan og descriptive name sa simbahang Katoliko nga una nga descriptive name nga gihatag o gihimo gyud sa simbahan mao kanang gani no. Nakalimot ko sa miaging Domingo, karon na nako ni nadumduman kaganina pagyud sa balay nga. Veritas nganong wa man nimo i-appeal ng una gyud nga description kanang holy. Okay. Sa description gyud sa official gyud nga description sa simbahang Katoliko pag kanang maghingalan ta og iglesia, ang official gyud nga nabuo ana na kumpleto ni adtong 1870 sa First Vatican Council, no? Holy Catholic Apostolic Roman Church, no? Holy Catholic Apostolic Roman Church. Hingdritso manggug ko sa Catholic ko anak ko hisgutan og gi-emphasize pag-ayo kining holy, no? Importante mangguni kay ang mga sakop gud gitawag manggud sa pagkabalaan. Mo nang dili gyud ni dapat di ay kalimtan. Okay, ako man gi kalimtan. Dili ni murag na ay espiritu anghel baka siguro akong anghel magbalantay siguro mo'y murag nagbadlong siguro nako or nagpahinumdum ba nga kulang to imong explanations miaging Domingo imong gilaktawan ditso ka sa description nga Catholic dili nimo i-appeal ng importante ra bagyong kay ng description nga holy kay saon man ang mamembro ta simbahan niya dili magbalaan ang mga sakop, di ba? Unang i-appeal gyud ang description nga holy, no? Holy Catholic Apostolic Roman Church. Unya chap-chap man ato man ang gi-admitar nga chap-chap ngano man kay wala man guni gadungan god kining paghatag og description. By the way no, asa man tag bersikulos Biblia nganong butangag description, no?
ako namang gong gihisgutan sa miaging Domingo nga para kini gong iglesia god o simbahan gipanag-ing yun ni og dalan. Nga matud pa sa Jeremias 31:21 butangag mga ilhanan o description. Timaan. Oh? Kanang dalan. Kaya sa ako na laging giingon sa miaging Domingo nga parehas gyud ana bang moagi ka sa usa ka daan niya maupay pag agi nimo anang dalana. Dayon daghang kaing dalan diha ga krus-krus. Unya nabalaka ka nga basin dili na niya kakabalik sa imong giagian. Sa to pa mahadlok kang mawala sa imong giagian ba tungod sa kadaghan sa daan. Oh, mao na. Naunsa may imong himuon parang dili gyud ka mawala. Butangan yun imong description. Butangan yun imong ilhanan parang di gyud ka mawa para makaagi ra gyud ka sa imong giagian. So mao na ang kana bang importante nga dapat natong mahibaw-an kung ano nga nagkinahanglan gyud tag description o kanang timailhan. Oh, basahan ragon ninyo ng Jeremias 31:21. Klaro man kay na butangag mga ilhanan o description sa King James gali Waymarks no sa King James version. Basta ka ilhanan description. Oh, mao na butangag description unya. Gibasa man nato kaganina gyud ang mga tudling pagsugod gyud katong pagtukod pag-pronounce gyud ni Kristo sa pagtukod og iglesia ngadto ni Pedro katong niingon siya Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Pagtukod ni Kristo sa iglesia niya iya pag yun ang pasaligan nga dili mabuntog sa to palig-on sa to pa magpadayon. Kung kanus ana magsugod kay lig-on man magpadayon sa ato pa sige nang magbarog. Nasugdan niya ni adtong 33 AD sa ato pa mailag yun nato nga ang tinuod nga simbahan sugod 33 AD dili 1914, 1872 awahin na kayo na no. Then naamang good po'y uban mo ingon nga ako sa ning hisgutan di ay gamay no. Kay nahisgutan po to sa sangka si miaging Domingo nga kana kunong gitukod sa ubang tao ron sama ni Felix Manalo o kanang ni Ellen White. Now, kana kunong ilang pagsugod ag lokal man kuno na dili man na ang main. Ang main katug yung kang Kristo. Now, kana wa sila lain nga kana bang wa sila laing choice. Mugamit gyud sila anang argumentuha kay kung dili malukal ng ilaa sa tupa di gyud sila makonek ni Kristo. Pero timan ilang dili kung ayuhon nato balanse ba matawag bagong lokal ang maupay pagsugod. Kay sa akong nahibaw-an ang lokal ingon ani natukod na naana ang gitukod. Naana ang organisasyon kay tukod man ni Kristo niadtong unang siglo nya padayon gud. So ang lokal parehas atong gisugdan ni Pablo sa ubang dapit o dito sa Roma o nila ni Pedro. Naana existido na ang gitukod ni Kristo. Kaya natukod naman niya. Dayon i-branch dito sa laing lugar. Moto katong gitukod nila ni Pablo ug Pedro dito sa Roma. Moto'y matawag na to branch. Kaya naa naman existido naman natukod naman ni Kristo. Pero kanang mao pagsugod dili na matawag lokal, may na. Timan ni ha? So mao na nga kanang moingon sila lokal tong gitukod ni Felix Manalo, dili ito lokal. Main gyud to, nga naman mo pa may pagsugod. Moingon kay kag lokal naa na ang maong grupo. Naa ang maong grupo dayon, ikaw gisugo lang ka nga muadto sa ubang dapit nga para mo branch ka nga mahimong lokal. Mao nay lokal. Sumao na, paano, gikan sa Jerusalem, dayon naabot sa Roma, Hispania, then hangtod naabot sa Pilipinas. Nya ubang pa mga dapit, inana. Ang niabot sa Pilipinas, mahimong branch na or matawag ni mong lokal. Pero kanang mo pa'y pagsugod sa usa ka kapunungan, dili na lokal. No? Kaya mo pa may pagsugod.
Pero wala sila laing kuan, wala sila laing yung kanabang choice, no? Kung ilag yung dipinsahan ilang baruganan. Mapugos gyud sila paggamit anang lokal nga argumento. Ya, kining Katoliko dili man gyud ni maduha-duhaan nimo kay bisan pa man gani sa pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo ila man ang giangkon, dili man gyud ni matawag ning Katoliko nga kuan nga kanang mao gi pagsugod, mao man gyud ni ang gitukod ni Kristo nga kung naabot man sa Pilipinas nakatukod diri lokal po diri sa Pilipinas pero branch na sa main, no? Pasugo Magazine, March-April 1992 sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo, page 22. Matod pa, the Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the bishops in the 2nd century. Sakto man eh. Okay. Ang Iglesia go ni Cristo gihinganlan magkatoliko. Di na himong katoliko. Diba? Pero ba ni Simon, gitawag siyang Pedro, di na himo siyang Pedro. Di ba? Dili na mo lain-lain. So mao na nga og asa maabot ning Iglesia Katolika mo abot sa Alemania o Germany, mo extend mo branch po dito sa Amerika, diri sa Pilipinas, amo na mga lokal niya. Pero nakonek siya sa pagsugod yun ni Kristo dito sa Jerusalem. Itong naabot sa Roma po, di Espanya, di naabot diri sa Pilipinas. Mga lokal na. Pero kanang mo pa'y pagsugod, dili na matawag og lokal. Oh, kanang gitukod ni Felix Manalo ni adtong 1914 nganong mingon mo sila lokal tong gitukod ni Kuhan. Ni Felix Manalo, may giingnan siya ni Kristo. Oh. Kana siguro murag mo tuo ko giingnan to Felix Manalo ni Kristo. Oy, naa naman natukod naman ako ni akong iglesia den. Oy, Felix Manalo, pag tukod po sa Pilipinas, murag abo to tuo ba tana, no? Mung mauna daghan ding mag-awat-awat din anak mo bitong daghang gaawat-awat pud anak nga principle mo. Mayon dag lokal ra man ni amon si lokal nga mo may pagsugod anak. Okay, now balik ta atong description, no? Okay, kining iglesia nga gitukod ni Kristo, ngano manggod ning magtukod si Kristo og iglesia god, no? Now, kinahanglan gyud nga magtukod jud si Kristo og iglesia ngano man kay ang iyang misyon mao to nga muhatag siya og example dayon mamatay siya kay ang iyang kamatayon gikinahanglan sa atong kaluwasan. Di ba? Unya, mobalik ra man siya asa sa gikan. Balik man siya sa amahan. Dayon mao na nga kung mo balik na siya na kinsa man dayoy mo padayon sa iyang kanabang pagtudlo ba para makadangat ang mga tao sa kahibalo sa Dios. O kinsa naman dayon. So wala na kung dili siya mag-organize og simbahan nga mo'y suguon niya pagpapadayon anang buhat sa pagpangluwas kanang pagmensahe sa pulong sa Dios. Unya kay dako man na nga trabaho. Dili lang na magsilbi o magpili ra na siyang tao sa kabuok. I-organize. Kinahanglan yun o kanang organisasyon. Mag-organize yun siya. Nga aron iyang tahasan kay kanang organisasyon, mudako man na. Mudako man yun ang organisasyon. No? Giulagway man na sa Marcos 4, 30 hangtod 32 nga ang gingherian o iglesia ang gitukod ni Kristo gamay pa sa sinugdanan mo nang giingnan diya sa Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon pero dili na magpermanenteng gamay kay mudako man na, no? Mudako mahimong labing dako usa man gali na estimaan nga Katoliko gyud kay wa may laing simbahan nga nahimong labing dako nga makaangkon Katoliko raman, di ba? So mao na kinahanglan jud og organisasyon. Nya organisasyon gali do na gyud hierarchy, do na gyud mga opisyalis. Pres ba sa atong organisasyon sa Pilipinas, naamtay presidente. O di ba? Oh, kay kung wa po'y presidente, wala tay sangkuanan sa atong mga debate. Di ba? Inaagi usang nga mubarog nga ang iyang tingog mas tuhuan kay labaw man siya. O pares diya sa Supreme Court, puros man na labaw na mga justice diya. Justice, taas kay pero naagi Chief Justice.
Kay kung di na magparihas ng hunahuna sa mga justices, na ay usa nga inigtingog niya, mao na din to'y tuhuan. Ana, mao na nga, si Kristong kahibalo ana. Sa diri pa siya, nagpili na siya daan og tao nga himuon yang leader mo to si Pedro. Katong gibasa ganina ba? Gitugyanan sa mga yawis ginghirian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili nako sa langit. Di ba iya man ang gahom? Gahom mo na ni Kristo, iyang gidiligit ni Pedro. Kaklaro mo kay na. So, mao na nga ang gibinlan ni Kristo nga mudumala sa iglesia si Pedro. Unya kay dili man mag-inusara si Pedro sa pagdumala kay maugtas biya po siya kung siya raport nga kay dako kay daghan kay iyang dumalahon na parehas man ni atong napuli gali ni Moses sa daang kasabutan. Si Joshua ba to kung kumalimot nga siya ba to katong ni Aksyog Bagulbol ba nga Ginoo matay daghan kayo niya ako rin manguani din daghan kayong husayon nako maugdas biya po ko ning ako rin mudumala mo tong gitagaan siya mga kauban katong mga judges judge mga na book of judge na ba na diha ang basa so ingon ana so mao na nga bisag gipili na ni Kristo si Pedro nga mo'y mo padayon sa iyang gibuhat kanang pagdili og pagtugot di bagahom na ni Kristo kanang mudumala ba leader no Mateo 16:19 di ba naaman mabasa diha Pedro ihatag ko kanimo ang mga yawis ginghirian sa langit nya di man inga 12 man sila ka apostol yang anong sa 12 ka apostol si Pedro may yang giingnan ana kay si Pedro mo yang gipili nga iyang gidiligahan sa iyang kanang pagkalabaw o mao na iyang pagka-king gitugyanan niya Yahweh sa pagdili og pagtugot si Pedro unya kay dili man pod kinahanglan nga siya rapod na amang gyud si kauban mo bitaw to ang mga apostol 12 na lang inadugang no awahi ang pagkatawag ni Pablo so mao na so pero si Pedro mo gitugyanan si Yahweh unya kanang ga kubot sa Yahweh si Kristo man na sa pinadayag 3:7 gahom man na sa pagdili og pagtugot niya kanang gahom ra ba na anay kanang pwede na makahimog balaod og makalugak og balaod kanabang kanang pagbugkos og pagluag taghaan mo na kog example katong sa kaso ni Magdalena doon na gibasihan ang mga Hudeo ato nga nganong patyo nila sa Magdalena kaysa Jewish law death penalty gyud ng panapaw nya dili lang kay panapaw hasta nang mo-violate ka sa igpapahulay. Di ba? Batuon ka hangtod mamatay mo manay balaod sa mga Hudeo. Death penalty mo lapas ka sa adlaw igpapahulay. Death penalty pod kung mananapaw ka. Nya mo man tos Magdalena. Mo man to naabtan ni Kristo. Nga kanang death penalty na unta, batuon na unta nila pero hingsupak mas Kristo. Iyang giluagan kay naluoy siyang Magdalena. Naay gahom si Kristo nga muluag sa ilang balaod. Kinaaman niya ang Yahweh, keys of the kingdom. Mga gahom. So, mao na mo po na magiawat sa simbahan ron nga naaman ang death penalty sa una pero kung naay maayong rason nga ato ng undangan nato na tayo gahoma na kay gitagaan man taan ng gahoma. Mo bitaw nga kanang gahuma kay dili man mag-inusaras Pedro sa pagmando naman si kaubang mga apostol gisubli na kanang gahuma sa simbahan nga hinugpong gyud kanang sa Mateo 18:18 kana sa dihang giingnan ni Kristo diha ang simbahan nga hinugpong gyud ang mga tinun-an na gyud niya tibuok giingnan niya bisan unsay inyong na gyud diri sa 18 kung basahon na Mateo 18:18. Okay, gingon diri sa Mateo 18:18. Busa sultihan ko kamong tanan, no? Ang iya man ni mga tinun-an iyang giingnan ani. Ang unang mga opisyalis. Doon na kauban si Pedro ani. Wa na siya mag-inusara. Sa 16:19 si Pedro ra ang gitugyanan si Yahweh nga gihuptan ni Kristo. Nang gahumbas pagmando.
Mao man na simbolo sa pagmando, simbolo sa pagka-leader, mao nang gahawid ka sa Yahweh. Example ana katong sa Kingdom of David sa Old Testament. Na? Katong Kingdom of David, hari si David. Then sa iyang pagkahari naapod siya prime minister. Di ba? Prime minister. Unya ang simbolo ana himuon kang prime minister. O kanang bang sa ato pa na vice mayor or vice governor. Mao na ikaw may mo take over og wala diha ang gobernador. Mo na ikaw vice og wala diha ang mayor, ikaw vice may mo take over. Ingon na. So si David mo'y hari din naapod siya mga kanang iyang prime minister. Then naagi ito'y napuli ni King David nga kung ko malimot kato si King Hezekiah ba to? King Hezekiah. Then during the time of King Hezekiah, naapod siya prime minister nga gitugyanan sa Yahweh nga silbing murag second in command niya, so to pa murag vice mayor niya ba? Oo. Nga kato si Shebna. Unya si Shebna usa ka dautan nga leader. Usa ka dautan nga leader mo nang niadtong higayon na giilisdan siya kanang nasa Isaias 22. Isaias 22 20 hangtod 23 basahan na ninyo. Isaias 22 20 hangtod 23. Nga si Prime Minister Shebna giilisan siyang Eliakim. Ang maong authority ang iyang katungdanan unsay simbolo nga naghupot siya anang katungdanan na naghupot siya kay Yahweh. Now giingnan siya nga kwaon diha kanimo ang Yahweh sa balay ni David og itugyan isangon na kini ngadto ni Eliakim. Mao na. Si kuan man to, Shebna man to. Ilisdan man siya kay dili man siya maayo nga leader. Ilisdan siyang Eliakim then ang simbolo mao tong Yahweh. Ang Yahweh kuhaon diha nimo Shebna og ako naning ihatag isangon nako ni Eliakim kay si Eliakim na puy mo dumala, meaning mahimong prime minister. Unya giingon diha nga kanang gakupot sa Yahweh tawag og amahan. So man ang amahan sa kinat sila papa. Father sa in English. Di ba? Unya diri sa New Covenant Kingdom of God kining gitukod ni Kristo siya mo'y hari. Nya kinsa may iyang gitugyanan sa Yahweh, silbing prime minister? Si Pedro. Kinsa ba si Pablo bagod? Si Mateo bagod? Si Juan bagod nga si Pedro man? Okay, so mao na nga parehas manggod ni aning kini bang for example kining organisasyon sa DepEd. Di ba ang pinakalabaw gitawag nag secretary? Dayon napod siya mga subheads. Unsa man na kan mga subheads niya mao nang mga regional supervisors ba mao ba na siya di kay kuka. Di man ko maestro. Mao na siya mga subheads. Ingon na pod kay si Pedro may gitugyanan sa Yahweh sa ato pa siya may prime minister. Sa DepEd pa na secretary or unsa pa na dire. Basta kay siya may labaw. Then ang uban mga subheads na to. Ug mao to mga apostol inana pod. Si Pedro mo chief. Bali ang hugpong sa mga apostol murag yug kanang Supreme Court na to. Mo nang Supreme Court na to inana gyud mo nang makaingon ko. Uy, kinsa kay nangupya ana no? Kanang sistema ha ba? Kinsa kay nangupya ana? Kanang Chief Justice, naagyo Chief Justice sa daghang mga justice. Asa kay nag-una ana? Kung moingon tag kopya, di lang siguro kopya, nagkataon nagparehas lang siguro no? Pero mo gamit tag pulong kopya na siguro gyud kong nangupya siguro ang atong gobyerno ana o kanang ubang mga gobyerno kay una man ning simbahan, di ba? So mao na sa Mateo 18:18 giingon na dayon diri sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta idili usab didto sa langit ug ang inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Mao na hinugpong.
Nya kining grupuha sa mga apostol diin si Pedro mo'y Chief Justice gitawag nga tunig magisterium. Magisterium. Unsa man ang magisterium? Gikan na sa pulong Latin nga magister. Munay root word niya. Unsa man ang magister? Teacher. O teacher, guro. O. Unya kay hugpong man kay di ra man kay usa mo nang gitawag og hugpong sa mga magtutudlo mo na magisterium. Kanang magisterium yung sila asam na mabasa Veritas, di na mabasa litra por litra, pero kung sabto na nas Biblia, kanang grupo sa mga apostol. Ano yung magisterium? Dili man daotan maghingalan-hingalan ta, kana bitong English na to, hinbinto mo nagtao. Oh, kanang English, kanang Bisaya, hinbinto mo nagtao. O nang dili daotan maghimo tag termino, prasaan ng latria, dulya, hyperdulia, hinbinto bitaw nagtao. Pero daotan pag mag-imbintog pinulungan, dili oy kay kung daotan pag mag-imbintog pinulungan, di lang ta mo gamit og ganang English, di lang ta mo gamit og Bisaya. Kay imbento ro man nagtao. Nainumdum lang ko ni Brother Ramil Parbas debate. Nga tungod kay si Ignacio may ga-imbento anang pulong Katoliko, granting nga siya may ga-imbento. Pero ang termino ra mo iyang gi-imbento dili ang Iglesia, kay ang Iglesia si Kristo may gatukod. Ang hanra ang description nga Catholic ra mo iyang giinbento. Ila nang gisaway nga sila gali mo gamit man po sila inbento sa tao kay mo gamit po sila in English. Gamit po sila Bisaya nga Biblia nga inbento man nagtao. Di ba? Mga tinawad nga ting paminaw pasilo ako, no? Kung ni katawa ko. Ya, kulba kay ning kuan Supreme Court, kulba kay no kay mo gyud ni final arbiter. Ya mo po nis Biblia, ang final arbiter aning Biblia kaning Supreme Court sa mga apostol. Unya, ang nakadaot gud sa tong panahon ron daghan man kay Supreme Court. Nga usa ra man to ka Supreme Court gitukod ni Kristo, si Pedro ug ubang mga apostol. Ya mao na nga pangitaon na lang din nato kinsa may nakasunod sa ilang katungdanan. Wa may laing simbahan nga kanang dunay succession of power, no? Kani mang hugpong sa mga obispong Katoliko pinanguluhan Santo Papa. Kay kanatong Santo Papa kapuli man ang Pedro. Kay kanang katungdanan god saloon man na pres man na ang katungdanan sa presidente saloon na, di ba? Maghimo man po sila kaugalingon nila pong listahan, no? Presa ng Iglesia ni Cristo, pasaylo alang yun ko, no? Ang unang gipili nila si Felix Manalo, then sunod ang anak si Eduardo. Oh, then sunod, pagkamatay ng Eduardo, ang anak na po, dili si Eduardo, Iranyo pa di ay. Felix Manalo, then Iranyo, then Eduardo. Maghimo man sila kaugalingong listahan. Pero ang insakto o ang recorded yun sa history nga gikan yun ni Pedro, kanang listahan sa mga Santo Papa. Mao nay klarong listahan. Makita man gali ninyo na sa Wikipedia di sa internet. Kanang gikan gyud ni Pedro kay dili man si Felix Manalo mo unang gipili ni Kristo, si Pedro man. Dili pod si Joseph Smith sa Mormons, dili pod si Ellen White sa Badista, dili pod si Kibuloy murag wa pay puli, di ba? Kay naa pa man siya. Si Eli Soriano po, wa pa po'y puli, kaya naabuhi pa man si Eli Soriano, although wala diri sa Pilipinas, murag tuas Brazil, no? Ang ibawaan. So, ang unang Prime Minister, Santo Papa, by the way, anong tawag na tug Santo Papa ng Prime Minister, no? Kaya naman na sa Biblia, gipasabot man na, logic, no? Ako man naghatag man kog logic sa Facebook, di ba? Kanang akong syllogism, kanang simple logic raman na, no? Unang premise, kay muhatag kag konklusyon, dapat dunay premise. Kay usa ka policy na sa argumentation nga muhatag kag konklusyon wa kay premise. Basihan ba? So, i-presentar nimo ang premise, basihan ay kag konklusyon. Ayo pat kag sulti nga kawatan man ka, nya wa kay basihan. Di ba? Mayon kag tulisan man ka, nya wa kay basihan. Di ba? Oh, kana pong moingon ka nga si Pedro Santo Papa, disir ka musulti ana ilatad dyan na ilalad dyan ng premise basihan na unsa may basihan anang Pedro Santo Papa, no? Okay, unang premise, si Pedro gituganan sa mga yawis gingharian sa langit, unsay teksto Mateo 16:19.
Ikaduhang premise, ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og santo, balaan. O, balaan man ang santo. Nasa pinadayag 3:7. No, second premise. Third premise, ang nagkupot sa Yahweh tawgon og Father o Papa. Sa kinat sila, asa man na mabasa? Isaias 22:20-23. Conclusion, Pedro, Santo Papa. Mabisan pagmungutana mo, kuhan, kanang mga mathematics teacher nga anad og kanang ingon ana, kanang premise, dayon conclusion. O, so mao na gibasihan na to nga kanang Prime Minister tawgon og Santo Papa kay gipasabot na sa Biblia nga ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Amahan, Isaias 22:20-23. Unya ang kanang gakupot si Yahweh tawgon pud og santo o balaan. Actually ang gakupot gyud diya sa Yahweh gyud si Kristo. No, di ba? Nasa pinadayag 3:7. Gitawag siyag balaan. Nya kay gitugyanan man niya sa Pedro anang Yahweh sa to pa iyang gidiligar niya ang iyang pagkalabaw ngadto ni Pedro. Nganong idiligar man ni Kristo kay madto naman sa langit. Klaro anang Juan 21:15-17. Nganong giingnan ni Pedro, nganong di man si Juan, nganong di mas Mateo, kanang iyang giingnan. Pedro, atimana ang akong mga nating karnero. Pedro, atimana ako mga karnero. Pedro, atimana ako mga karnero. Ya, kanaro bang tulo, nagsimbolo na sa tanang katawhan ni Kristo. Kay kung moingon gali kag ngati sa to pa, bata pas pagtuo. Ug moingon kag karnero, sa hamtong na. Nya, duha man ka klaseng hamtong. Ministerial ug non-ministerial. Ako, dili ko ministerial, kay di man ko pare, no? Oh, like ko lang ko. So, mao na, tanang katawhan ni Kristo, tanang murag tupa, mga karniro ni Kristo, dumalahon kuno ni Pedro. Di ba? Katungdanan mo na ni Kristo. Iyang gidiligar ngadto ni Pedro. Di ba? Juan 21:15-17. Di ba? Kanang katungdanan ni Kristo, iyang gidiligar ni Pedro. Pedro, atiman na ang ako mga nating karnero. Pedro, atiman na ako mga karnero. Pedro, atiman na ako mga karnero. So ato pa sa iyang pagkalabaw nga shepherd, iyang gidiligar ni Pedro. Nya, dili pud pasabot nga ang ubang mga apostol dili shepherd. Shepherd po sila pero sub-head sila. Sub-shepherds. Ang chief si Kristo. Unya ang iyang napuli si ang katungdanan kay ang katungdanan lagi doon na magimupuli, oh. Silbing biker niya si Kuana, si Pedro. Kay si Pedro may iyang gidiligaran katong taliabot na gyud ang iyang pagkayab sa langit, di ba? Nasa Juan 21:15-17. Okay, 15 minutos na yung levelin. Dit na mo luksos ako ha. Mo ditso ko sa description kay saong nalangan naman po ko. So, by the way, nganong butangag description, no? Kay kanagong iglesia, dalar mangguna. Ngano man, kay si Kristo mao ang dalan, paingon sa Amahan. Unya, kay ang iglesia, matud pa ni Pablo, lawas man ni Kristo, sumahimo pong sabto na to nga ang iglesia, dalan. Dalan. Ya, ana man ay litra por litra anang mabasihan na to sa Buhat 24:12-14. Buhat 24:14. Ang iglesia o pondok gitawag og dalan. O na manggali na bersikulo ana, no. Gibut okay. Tawgon og dalan ng iglesia, gitawag lang kunog bakak sa uban kay di misla motuo. Pero basta ang iglesia gitawag og dalan kay lawas man ni Kristo. Unya balik din ta sa Jeremias 31:21, butangan og description ng dalan. Sa to pailhanan, mao nang gibutangan sa Katoliko. Unya ang unang description nga gibutang sa simbahan, dili man si Obispo Ignacio may unang nagbutang og description, si Pablo mismo. Kanang sa 1 Corinto 14:33, kato kung giingon ninyo ganina ba nga nalimtan ako sa miaging Domingo, kanang holy, kay Holy Catholic Apostolic Roman Church man na. Oh, kanang unang description sa simbahan nga holy, ang unang nag-imbento ana, o kung imbento magali atong term, si Pablo, dili si Trapulano, no? O basahan ninyo 1 Corinto 14:33. Ang iglesia gihinganlan ni Pablo og iglesia sa mga santos o iglesia sa mga balaan o holy. Si Pablo mo yung nang gainbinto ana. Kay kung moingon ka sa Biblia, wa man tay mabasa litra por litra sa Biblia nga giingnan siyang Kristo, Pablo, hinganlin nig holy akong kuan, akong grupo. Wa man siya pero sabot-tabol naman na, no? Pero wala gyud tay mabasang litra por litra nga si Pablo giingnan ni
ni Kristo nga, Pablo, hinganli ni Iglesias mga balaan ng akong grupo. Kay lain man galitong giingon ni Kristo kung maghisgot ag maghingalan sa Marcos 11:17. Universal man gaytong giingon ni Kristo. Katong ningon ba siya ba nga, di ba nasulat man na nga ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran? Kung si Kristo mo'y atong pangitaag bersikulo sa Biblia, unsay gusto itawag niya kanang alang sa tanang kalibutan. Sa ito pa universal, Catholics, Griego, di ba? Oh. Kung si Kristo mo'y atong pangutanon, Catholic mo'y gusto ni Kristo, di ba? Kay kanang pag-ingon nga pagatawgon, wa may laing bersikulo anas Biblia nga naghisgot siya katawganan sa iglesia. Kana among Marcos 11:17. Kanang niingon siya nga, di ba, ang akong balay na sulat man na nga pagatawgon kinig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Kung ininglisyon nato so sa kapulong universal, unya i-Griego po nato kay di man dautan i-translate Catholic. O mo na nga katong giinbento ni Ignacio, kung siya manggali mo giinbento anang ngalana, nahaom sa gusto ni Kristo nga nganlan og alang sa tanang kalibutan, di ba? Oh, kay kanang pulong Katolik gikan man sa Griego nga kataholos kataholes nga sa English ana throughout all. Oh, universal Catholic giawat manggali ng Ilisuriano, gilahi lang niya international. Oh, international lang ila pero mas duol ang Catholic kay background Griego man. Inya kanang international in English man, di ba? So ang unang description nga unang chap-chap ato ang kuron ako maangkon ko nga chap-chap ng description sa iglesia. Dili man na dautan ng chap-chap, no? Ang unang chap-chap holy, dili si Obispo Ignacio man nag-una kay ang unang description sa iglesia holy. Asa na mabasa? Unang Korinto 14:33. Kung inbinto mangali atong gamiton nga term, si Pablo mo'y unang nag-inbinto. Kay wa di man kakakita diri sa Biblia nga giingnan si Pablo ni Kristo. Pablo hinganlinig balaan, hinganlinig santa ang akong kuan iglesia, pero sabot-tabol naman na. Pero wala gitay mabasa nga litra por litra nga giingnan siya. Kay ang giingon ni Kristo nga litra por litra alang sa tanang kalibutan man. For all nations. Sa ato pa Catholic. Kung manay gusto ni Kristo, Catholic o alang sa tibuok kalibutan. Pero kanang mangita kag bersikulo nga giingnan ba ni Kristo si Pablo nga, Pablo hinganli ni og kuan santa o holy ning akong iglesia, di ka kakitag bersikulo ana. Pero sabot-tabol na, pero kanang gilitok yun ni Kristo way lain Marcos 11:17. Kanang universal o alang sa tibuok kalibutan sa to pa Catholic. So muna ang unang description sa iglesia, kung inbinto mo terminong gamito na to, kay inbinto man na ilang term, kay si Obispo Ignacio bitaw nilitok lang siya pulong Katoliko, tawgon man din nilag inbinto, tawgon man din ni Edward Taylor og inbinto. Sige, gamito lang nato ng terminong inbinto, di ampun na dautan, kay di man tanang inbinto sa tao dautan. Daghang inbinto sa tao nga gigamit pud nila, kana di kini ding radyo, gamit po sila radyo, inbinto man is tao. Oh, kanang in English, Bisaya, Tagalog, inbinto nagtao, gamit po sila ana. Wala, sige, granting, inbinto mo atong gamiton. Ang unang timaan, description sa iglesia, kinsa may nagbutang, San Pablo. Unang Korinto 14:33. Dayon, ikaduhang description. Catholic, si Obispo Ignacio mo ana, atong ang kuro na lang, no? Oh, sige, di man daw ta ang kuro na to, na kay siya, sa iya man pong sulat, yun na nakita yun ang pulong Catholic. Pero ang iyang gitawag og Catholic, ang iglesia ra pud ni Kristo. Di usara ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Kay si Simon bitaw gitawag og Pedro, dili man maduha ka tawo si Simon og Pedro, usara man. O, di ba? Matinawag nga tigpaminaw. Dayon kining laing description sa iglesia butangan og kuan kaning gibutangan og description nga apostolic, no? Sa Episodos 20 mabasihan na, no? Katong ang iglesia nga tukod diha sa mga apostol. Sa to pa, ang tinuod nga iglesia, ang unang mga sakop mga apostol mo nang gitawag siya apostolic. Niadto ng Council of Nicaea 325 AD. So, kay gibutangan man siya description, so tanawon din nato ng description. Kung wala, dili Catholic imong iglesia, di na tinuod. Kung dili na siya apostolic, dili na siya tinuod. Kay gibutangan mag-description. Kanabi to nga itong kwarta, gibutangan man nag-description.
Sige, sulay og dawat og sukli. Kanang imong ayaw tan-awa ng description, di ba, makadawat kag dili tinuod. Dili na lang kumo gamit og terminong fake kay daghang sakitan na. Parang gaan-gaan, dili tinuod lang. Oh. Sulay dawat og 500 piso bill. Ayaw tan-awa ng description, di ba? Makadawat kag dili tinuod nga kwarta. Oh. Sakit mo ng fake, mo nang dili tinuod na lang, no? Parehas ra nagmeaning. Sumaw na, kanang nagdalag ngalan nga Iglesia ni Cristo, tan-awas ang description. Mao ba na katong gitawag ni Obispo Ignacio Catholic, kay ang Iglesia ni Cristo lagi gitawag mag-Catholic. Sa to pa naa na siya description nga Catholic. Mao na nga kanang sa Grolier Encyclopedia sakto na. Oh, kanang Grolier Encyclopedia nga gihingan lang diag Catholic ng tukod ni Cristo, no? Kanang sa Grolier Encyclopedia volume 5 page 106. The term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Nganong gihinganlan man sa Grolier og Catholic, kay nahinganlan naman niya itong 110 AD ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Dayon kanang pagkaruman, apikin ng oras, ako na lang idali-dalion. Ako lang ning idetalye siguro, pasilo ako nga wa gyapon ako ma-detalye og maayo. Sa sunod Domingo ako ning idetalye. Kining pagkaruman god awahin ni nadugang na chap-chap. Iniadtong Council of Trent, Council of Trent. Siya to kanusam itong Council of Trent 1545. Nganong gibutangan og description nga Roman kay ang sentro god nabalhin man imbis Jerusalem. Kay og asa gali magsugod ang iglesia o religion didto pud ilang sentro para sa nang Iglesia ni Cristo Manalo. Asa man ilang sentro diri sa Pilipinas kay diri man nagsugod. Ang Mormons o Adventist ang ilang sentro tuwa sa Amerika kay didto wala nagsugod. Unya ang kang Kristo ang sentro Jerusalem unta kay didto man nagsugod pero niingon man gud siya diya sa Mateo 21:43 nga ibalhin sa laing lugar. Oh, ibalhin kay wa siya makagusto sa Jerusalem kay daghang supakiro. Niingon siya nga ibalhin ni. Unya layo kuno na sa Jerusalem buhat 2:39 layo unya ang nanimuyo anang lugar kuno mga hintil na sa buhat 22:21 unya giklaro ni Kristo nga Roma na kay iyang giparalel ang Jerusalem ang Roma sa Jerusalem sa buhat 23:11 sa diyang giingnan siya si Pablo ni Kristo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma, no? Buhat 23:11 way laing lugar nga giparalel sa Jerusalem diin nasugdan ni Kristo ang iglesia, Roma. Buhat 23:11 so Roma ang gusto ni Kristo nga mabalhinan sentro. Unya natuman ba sa Roma? Roma 1:6-8 basaha. Di ba nagmabungahon pag-ayo sa Roma bisan gilutos? O nang gitawag siya Roman. Sa to pa kun kanang imong iglesia ron bisan pagdad-o na nga iglesia ni Kristo, iglesia sa Dios, wala na description nga Roman, sa to pa dili na mao ang gikan sa Jerusalem nga niabot sa Roma nga misuroy sa tibuok kalibutan. Diri na nagsugod. Okay, pasiluwa na tayo igong panahon. By the way, no, mga tinahod nga tigpaminaw, atong ipahibaw nga unya sa sangka sa katarungan, doon na tayo friendly debate nga tubangon, mahitungod sa mga ribulto o larawan. Ang atong kaatbang, atong higala sa 70 Adventist. By the way, ang oras sa sangka na usab na, no? Kaya na ay programa kuno ang mga igsuon atong Baptist alas 2. Mo nang gisibog. Magsugod atong sangka unya 1:45 sa to pa 12:45 magsugod ang sangka, no? So atangin niyo unya among ni debate sa akong higalang Adventist, no? May tungod sa mga ribulto ug larawan, no? 12:45 so 1:45. Okay. Okay, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
DXDR 981. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.